Hello guys. Naabot ng gabi guys. Sa kuan lang guys, ng kuan lang kuko guys, bukid lang kuko guys. Naabot ng gabi guys. Malay ng payag guys oh. Aray ng payag guys. Payag nilang kuko. Naabot ng gabi. Sobra oras dai kunon guys, baklayon guys. Sobra oras. Layo po dai guys. Nagkan po kay mga kuan guys oh. Oh, dahan kay mga manok. Binuhi nila guys, binaghan oh. Mga manok. Gabig manok dahan kayo. Abot na gid. Kaupat din mi nagpahuway guys. Sa amin naabot ko guys. Uy. Tama di baklayon yun. Oh, ito. Ito ron. Kaupat kami hunong-hunong. Kaya pahuway. Gawa mo? Oh, kaming duhang kuko. Ilang dudong, manangwis lang dudong dyan. Kaya nalaw sila classmate, mga anak karon. Nalaw sila buhat kong project daw. Sa ispilahan. Yan ang kami ron duhang kuko. Ako. Oh. Hanag manok. Mas lalo mong manok. Wala na ka. Okay guys, thank you for watching guys. Pahuway kami guys.